Miasumer na ang bag-ong warden sa Mandaue City Jail nga gikatakdang ipatuman sa bag-ong patakaran sa pasilidad. Ang Dalaw mabalik na usab. Si Rinico Sereno sa report. Miasumer na ang bag-ong warden sa Mandaue City Jail nga si Superintendent Hill Inopia Jr. Sa iyang paglingkod, gitigom niya ang mga personnel o mga persons deprived of liberty. Gimando sa BJMP Regional Office ang pipila ka mga kabag-ohan sa mga key officers sa ahensya. Kahinumduman, sa miaging simana, may napatay nga piniriso sa City Jail kundiin ang suspect rasab laing piniriso. Tungod adto, gikansilar una ang mga dalaw. Apan gipahibaw sa bag-o nga warden, ibalik na ang dalaw, sugod ugmang adlawa. Hinuon, mga immediate family members lang una ang tugutan nga makabisita. Ilang asawa, ilang anak, tatay o nanay. Di lang sa tamag entertain na ng other visitors. Kay number one, puno kaya atong jail. Ang uban ko diha mga guardian, ato na lang ng advice nga kung pila na sila atong i-note, kung pila na sila, hatag-ratag separate nga days. Ato na silang i-accommodate para dili sila mo mix. Usasab sa ipatuman ang coupon system sa prisuhan hulip sa paggamit sa aktwal nga kwarta. Ang cash sa mga piniriso, pailisan og coupon nga dunay nagkadaiya nga denomination o balor. May bawaan po nato kung sa mga transactions diya kay magpa-change man sila. Bawat taon sa reason nga nung pa-change siya nga supposedly pasold sila kwarta. So ang kwarta supposedly dito na makuan sa komisari. So ang komisari lay atong nga makapa-in cash. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.